Ang pangutan na magigsunan mga kagalaan sa di patamuatos ng topic. Brother Piolo Linjo, may gabi Brother Piolo, no? Uban diyan ni Sister Maricela, ni si Paps ug ni Inday Blessy. Emilio Cabugos, good evening sir, no? May gabi may pagpaminaw. May gabi Pastor Mel, unsay buot pasabot aning outer darkness? Sa Mateo 25 verse 30 Pastor Mel, gilantugian pod sa kadaghanan karon. Okay, so mo gyud. Update. Kuan ni karon kanang trending ni karon, no? Viral ni karon sa mga Kristohanon, daghang mga nag-away, kang mga naglalis, nagdebate about outer darkness. Ito basahon. Outer darkness, no? Mateo 25 verse number 30. Mateo chapter 25, verse number 30. Og itambog ninyo ang dili kapuslan nga sulugoon, ngadto sa gawas nga mangitngit, didto adunay paghilak og pagkagot sa mga ngipon. And cast ye the unprofitable servant into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth. Okay, Brother Dongkan sa itong tagag pagtagad. Now, kining outer darkness, daghang mga naglantogi ni ini, bisan hangtod karon mga kaigsunan, hangtod sa maabot, magpadayon ang pagkiglantogi ni ini. No? Now, sa ako ang apart, no? Kailangan mo view ang mga pastor, ang mga nagbasag Biblia. Kung may kag-view, imura ng panglantaw, opinion. No? Ang doktrina mo'y atong mabasa. Pero ang problema, dili tanang mabasa, atong masabtan dayon nga literal. Kinahanglan nato og Bible analysis and hermeneutics. No? Kay ang Biblia dili tanan nga naisulat plain or igno nato magaigsunan masabtan dayon. Like for example kining mga allegory, like for example kining mga parable, no? Dili na nimo masabtan mo dia dayon. Kinahanglan nagtaas-taas nga kutay sa pagtuon. Now, balik ta sa outer darkness. Ang outer darkness magaigsunan magkagalan usa ka dapit. No? Pero, muhatag kog laing view mga kaigsunan, mga kagalaan. Na ay mga nangagpas na ining outer darkness, nga usa kini kadapit alang sa mga unfaithful servant. Especially, ngadto sa mga dunay grupo, mga kaigsunan, nga nagtuon nining outer darkness, nga kini siya usa kadapit alang sa mga unfaithful. Nga mga anak sa Ginoo. Dito sila sa outer darkness mo puyo. Okay? Ang outer darkness, ako ang nasayran sa uban nga mga Kristohanon, mo kini ang new earth. So, ang kadtong mga makapuyo sa New Jerusalem, kadto lamang mga faithful. Apan kadtong mga unfaithful, dito sila mupuyo sa outer darkness. Dili man totally hayag dito sa New Earth kuno, kay wala dito ang Dios mismo. Dan agra na dito magigsunan. Mao nay uban nga mga view. Okay? Dunay lain nga panglantaw alang sa outer darkness, gitawag ni siya og kahimtang sa usa ka tawo or kahimtang sa usa ka luwas nga dili matinud-anon. Kahimtang status. But pasabot dili siya literal. Mo na ilahang gisulti mga kaigsunan, mga kagalaan. No?
So mao na nga daghang mga panglantaw. Pero sa ako nga bahin mga kaigsunan, mga kagalaan. Atong sabton, Mateo 25 verse number 30. Mateo 25 verse number 30, ingon padre. Og itambog ninyo ang dili kapuslan nga sulugoon ngadto sa gawas nga mangitngit. Dito adunay paghilak og pagkagot sa mga ngipon. Sa diha nga ang anak sa tao moabot diha sa iyang himaya ug ang tanang balaan nga mga anghel uban kaniya unya siya mulingkod sa trono sa iyang himaya. Actually, mga kaigsunan, mga kagalaan, dunay nalimot ko na nga verse, nagisgot gyapon og outer darkness, nagisgot og pagkaanak sa son of perdition, man siguro to ang term nga gigamit ito. Atong basahon, mga kaigsunan, mga kagalaan, ha? Dara. Mateo chapter 8 verse number 12. Okay, excuse me mga kaigsunan. Mateo chapter 8 verse number 12. Tanawan ninyo mga kaigsunan, mga kaigalan. Mateo 8 verse number 12. Apan ang mga anak sa gingharian itambog ngadto sa gawas nga mangitngit. Kini klaro kini anak sa gingharian, ha? Mateo chapter 8 verse number 12. But the children of the kingdom shall be cast out into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth. Gitawag mag son o children of the kingdom. No? Mga anak sa gingharian itambog ngadto sa gawas nga mangitngit. Kini mo'y bugat kay bersikulo mga kaigsunan. Now, pangutana, unsa man nga kingdom diri? Oh, ang pangutana, kinsa man nga kingdom diri? Nga ang mga anak gilabay or gitambog ngadto sa gawas nga mangitngit. So pangutana, doon na pa ba'y anak sa Dios nga itambog sa mangitngit? Okay? So, daghang mga pangutana nga mutungha magkaigsunan nga muhatag siya og kalibog nato. Oh, pero hinumduman nato nga didto sa langit wala nay kangitngit. Ha? Didto sa langit mga kaigsunan ang Dios ang iyang himaya maoy muhatag og kahayag sa langit. No? Matud pa sa Biblia in Book of Revelation, wala nay adlaw, wala nay bulan ug wala na gikinahanglan ang adlaw sa langit kay mismo ang himaya sa Dios maoy muhatag og kahayag sa mao nga dapit. Now, kung maghiskot kag outer darkness, no? Daghang mga nagapangagpas niini nga dili siya literal nga dapit sa kasakit. Usa lamang kakahimtang. Doon na po'y nagtuo nga kini siya impyerno. Kay dunay pagkagot sa ngipon, no, na may gnashing of teeth mga kaigsunan, mga kagala. Okay? So, para nako, no, wala dili nako mupugso na nga pagpatuo nga kining ako ang gituuhan, ako pong ipadawat ninyo. Okay? Para nako sa ko ang aside, ang outer darkness mga kaigsunan, mga kagalaan, usa ka dapit nga diin anaa ang kasakit. Nga naman, anaa man ang gitawag og pagkagot, pagpangagot sa ngipon, no? Apan ang mga anak sa gingharian itambog ngadto sa gawas nga mangitngit, adunay pagdangoy-ngoy o pagpangagot sa mga ngipon. Okay? So, para nako mag-igsunan mga kagalaan,
dili ni siya dapit sa kahimtang lang. Para nako kinaamay pagdangoy-ngoy, pagkagot. Oh. Kung mukagot ay mong ipon, mag-igsunan mga kagalaan, bot pasabot, dili ka komportable sa imong nahimutangan. No? Naay mga, para nako, napoy punto gamay, kining gitawag og kahimtang siya sa Kristohanon nga dili matinud-anon. Mukagot ba yung kapaitan? Nga na bitaw nga part, bitaw example, wala kay reward, no? Magdangoy-ngoy ka, mag-uol ka. So na mga ingon-ana po mga kaigsunan, napoy points siya. Oh. So, dili ginamahuman, Brother Dong Kahansa, no? Kanang maong panaglalis diyan dapita, kay managlahi mong view ang nagkadaiyang mga nagtuon sa pulong sa Ginoo. So, para nako, maura gini ako ikasulti nga usa ka dapit na siya kasakit. Kaya doon na may pagkagot, sangipon o pagdangoy-ngoy. Okay, aritas dugang nga mga pangutana, mga kaigsunan. Sister Erlinda Ponce, good evening, may pagpaminaw.